Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa kagikaroon? Maukining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Cebu City. Hanggang tumatatampo, nagdasingan niya, Lowe. Will you marry me? Babe. Yes. Oh. Thank you, babe. Thank you. I love you, babe. I love you too, babe. Congrats, anak. Engaged na gyud kang Miles. Salamat, ma. Thank you, tita. So, engaged na gid ay ka? Yes. Nag-propose ko ni Miles gabi lang. Oh. So, since dili pa man gid mo kasal, so napagiday ko yung chance aron bawion kagi kaniya? Oh. Hope. Uy, joke ra, uy. Ikaw gyud. Congrats by the way, Louie. Thank you. Babe, mag-live-in na lang ta. Ha? Pero babe, wa pa man ta makasal. Naibaw ko. Pero nga ako magod, babe. Mientras wa pa ta makasal, mas nindot man nga. Magpuyo na ta, aron ma-practice na to ba? Ma-practice na to daan na itong kaugalingon sa mga obligasyon pohon. Hinuon sad. Sige, masagot ko. Mangita lang kaabangan nga, dili kayo mahal good. Aron, dili kayo tamadakan ba? Unya, mas papadali sa na atong pagtigom para sa kasal pohon. Sige, babe. Bay, Louie, gipatawag mo ni boss. Kamundwa si Hope. Ha? Nga naman ko na ba eh? Ambot, tuwain nyo kay. Importante itong yung tuyo niyo. Louie, Hope, gipatawag mo na ako din kay doon ako yung good news for both of you. And since you two are the most trusted employees here in our branch, nangita ko akong ipada nga tao sa Mindanao for 1 month. And kamo ang akong napilian. And the good news is, na amoy additional pay. Ani, okay? Dako-dako sa gyud. And I hope dili ninyo balibaran. Oh, wow! Ganahan ko na, sir. Sir, mananghidon na ako sa akong fiancé regarding this. Next month pa man sad ni, so you still have time para makaunahuna mo. Okay? Louie, ayaw palipari, uy. Sayang. Dili ba you're getting married? And nagtigom mo para sa inyong kasal pohon? Basta nagdako ding matabang ninyo, di ba? Sa tinood lang, sir, nalipay gid ko sa mga opportunity. Pero, sir, makigstorya lang gid una ko sa akong Paris about ini. Unsa? No, Louie. Dili ko musugot nga kamurang duha didto. Babe, sayang masagod. Dako ding matabang sa atong savings para sa atong kasal pohon. Louie, taas na kayo ng usa ka buwan. What if... What if naay mahitabo namong Hope? Babe, wala ko'y love ni Hope. Usa pa, ex na nako siya. Ug naa na sad siya uyab. Bisan pa. Sangan nga na mo'y past. Dili man kayan nga bala ka ko nga kamura didto. Babe, ayaw ko pag-unang-unang bati. Oo, sa man.
Wa ka ba day salig na ko? Nako'y salig ni mo. Pero ni Hope, wa. Klaro mo gud kaayo nga na pa siya na feel ni mo. Pero dili ba? Mamusa day akong gibati ni John di ano mo. Pero nisalig ko nimo. Kay love ti ka. Ug nahibaw kong di ko nimo pasakitan. Pero babe, nahadlok man lang gud ko. Babe, salig lang ako, okay? Magtulo na ba ita katuig? Kung sa sinugdanan pa lang, nagplano na kong muchit ni mo. Ibuhat na tanan ako. Pero waman, di ba? Wabday gihapon kay salig na ko hangtod karon. Babe, dili man sayang mo na, ana. Pwes, salig na ko, babe. Kay kining akong buhaton, wa ko'y laing giunaunaan ni, kundili ikaw ra. Para na to. Louie, Love ti ka, babe. Love kayo. Ug dili ko magbuhat og butang nga makapasakit nimo. Maayo kay gitugtan kang moani sa Mindanao, Louie. For sure. Wali mo siya sultihin o nga ako may imong kuyog karon. Kay the last time I remember, iya kong gichatan og perting taas sa tungod sa iyang selos nako. Hope, may mo ba? Kung feeling ni mo nga ni Anhi ko because of you, you're wrong. Oh. Di ko masugot nga ikaw na sadang hinungdan nga mag-away ming Miles. Hope, kung sa may pass na to, dito na to ko, okay? Louie, Ma'am, please, di ta maghiskot og mga personal nga issues. Niyata gumikan sa tong trabaho. Let's focus on that, okay? Louie. Babe, kumusta naman ka? 3 days na lang, mupaulit ako. Okay na, babe. Gimingaw na ko nimo. Ako sad, babe. Gimingaw na sa ko nimo. Louie, manorita na. Oh, So, plano na mong Hope din ha, ang Manoroy? ha? No. Dili, babe, boy. Wain taon may magsabot ni Hope, uy. Sige na. Magakaw pa makaday mo. Bye na. Kay may buhaton pasad ko. Babe, wait. Hello? Babe? Oh my Babe? gosh! Wait, si Miles to? Oh, I didn't know. Ganun nisulti mo ka ato. Tingalig, lain na si una-una to. Louie, I'm really sorry. Dili na ko intensyon nga mag-away mo. Mauitoyo gid unta na ako nga manglaag ta dinhi kay, di ba? Tulo na lang ta kaadlaw dinhi. Okay. Sige lang. I'll help you. Chatan ako si Miles or hatagin na lang ko siyang number para ako siya matawagan and I'll explain everything to her. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Louie, sorry gid kaayo. Tungod hinuon ako nag-away na sad mo. Next time, Hope. Dapat careful ka kay nanay kalagot daan mo, Miles. I know. Maong sorry kit kaayo. Please, Louie, ayaw na kasuko na ako, be. Hope. Please. Huwag na ako. Oh, sorry. Nadalang ko. Pero, thank you, Louie, ha. Nga bisan pa man sa ako nabuhat mo sa una. Nga mo hinungtan nga nakabuwag ta, pero nitagad paghihapon ka na ako. Hope, please. Di na tayo maghiskot pa sa una, okay? Nahibaw ko. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga dako kaya akong pagbahay. Dako ako pagbahay nga gipasakitan di ka, Louie.
Og swerte kayo si Miles nimo. Kay bisag ka usa. Bisag kapila na ko naghimo og moves aron matintal kag palit nako pero wa. Wa gyud ka magpada. Swerte kayo si Miles nimo. Dako kayo akong pagmahal ni kisayangan ti Kaluwi. Og unta na pasaylo na ko nimo sa akong nabuhat. Hope, kung pasaylo lang, agbayro ting napasaylo. Ug dako sa pasalamat nimo kay kundi ba tungod sa imong nabuhat. Nga pagpasakit ako sa una. Di na ko maila-ila si Miles. Waunta siya sa akong kinabuhi karon. Louie. Unsa? Wa na siya mo kontak nimo? Nalamig awayan ma. Pero nakasiguro kong nasuko gid siya nako kay wa mo siya magparamdam nako. Magduha na kaadlaw. Na, may lagdili to tinuod ang chismis nga akong nadunggan. Ha? Nganom day ma? Namang istorya nga nagangkas-angkas kuno na siya og motor. Unya, sweet, pagid kuno kaayo sila. Naagani nang utana na ako kung buwag na baday kuno mo. Unsa ba? Kaysa mo siya nagsulti nimo? Ay, silingan na gud nato din hidong. Pero maura man sa giingon. Ayaw laglain na ng imong hunahuna diha. Kay basin o kailara sa din yung Miles ba? Basig nanggita lang to kapahungawan sa iyang gibati. Kay nagluod man kada ito nimo. Sige lang ma. Mauli naman sa guugma. Gatuom to siya nga sunod alaw pa ko mauli. Magkaistorya raw niya mis personal. Sige dong. Amping baya, ha? Miles? John? Louie, ni anak ka? Miles, ingon ka, ugma pa siya mauli. Ni ang imong ex din eh? Louie, sorry. Sorry, pero... Pero unsa? Unsa? Ikaw buhanga ka. Bagaan ni Mugnahong, ha? Hayop ka! Louie, basta na! Basta na! Huwag kay katawin masuko kung nga nung nabuhat ko man gani ni! Unsa? Huwag ko'y katungod masuko! Unsa'y gusto ni mo? Alipay ko! Kamu ni Hope ay naguna-una? Way nahitabo na mo ni Hope! Patuhuon ko ni mo? Sa ato ba? Nagduda ka na ko maong imo ni gibuhat? Nagpagamit ka sa imong ex? Aron ka pahungawan ni mo sa imong gibate? O ba? Louie! Magbuwag tamay! Huwag ikang buanga ka! Wawa din eh! Paglayas mo! Louie! Ang tahanan, tagpuan, wala ka, paano hihilom ang suga. Suki nagigagawa ng mga tao nga pasakitan na ko. Una si Hope. Sunod, si Miles na sad. Na-realize ako nga naging mga babae nga dili makuntinto nga bisag gibuhat na nimong tanan pero kuwang pagyapon. Karon, wow na ko magplano nga musod og relasyon ug mas nag-focus una ko sa akong trabaho. Dinhi lang ko to. Daghang salamat, RMN. Ang pagluto